Maayong buntag sa tanan, mainitong pagtimbaya alang sa tanan nga nakigduyog niining atong hiniusang pagsimba niining ikatulong Domingo sa Nobyembre. Malipayon kita nga bisan pa sa panahon nga sama niini sangkapan kita sa Ginoo sa mga gamit aron nga dili mahimong mababagan ang ato ang mapadayonon nga pagsimba sa atong buhi nga Dios. Uban ang kalipay ug pagpasalamat sa atong gamhanang Dios ato siyang simbahon sa tibuok natong kasing-kasing niini nga buntag. Manindugta alang sa atong tawag sa pagsimba. Taliwala sa mga kahadlok ug pagduha-duha, ania kita aron sa pagsimba sa Dios kay siya ang atong kusog ug dalangpanan. Ang Ginoo mao ang kahayan ug kaluwasan, busa wala ako'y kahadlukan. Kay siya magaluwas kanimo gikan sa mga katalagman nga wala mo gisayri. Ilikay kaniya gikan sa tanang sakit nga makamatay. Ang Ginoo mao ang akong dalangpanan, busa kinsa man ang akong kalisanan. Kay gihimo mo mang dalangpanan ang Ginoo, ang labing halangdon nga imong tigpanalipod. Walay katalagman nga mudangat kanimo, ug walay kadaot nga moabot duol sa imong puloy-anan. Ug tungod niini nga mga saad sa Ginoo, nakabaton ug kalipay ug kasiguruhan ang atong kasing-kasing, ug ang atong kinabuhi, busa dayon ta ang Ginoo, kay siya ang atong dalangpanan. Dalaygon og silimbahon namo nga Dios,
Uban ang kasing-kasing nga puno sa kalipay ug pagpasalamat. Kami nagaduol diha sa imong balaang presensya karon alang sa pagsimba kanimo sa espiritu ug kamatuoran ug sa pagpasalamat Ginoo sa imong pagkamatinumanon nga bag-o matag adlaw. Niining kabuntagon kanimo among gihalad ang among mga kinabuhi, ang among mga pagsimba, ang among pagpamalandong sa imong pulong. Nga ikaw gayud makigsulti kanamo pinaagi sa lihok sa imong balaang espiritu. Nagaduol usab kami Ginoo ban ang pagpaubos sa among kaugalingon diha sa pag-ila sa among pagkamasalaypon. Pasayloa kami o Dios sa among mga kalapasan ug himoa kami nga takos ug angayan nga magaatubang diha kanimo sa imong balaang presensya. Aron nga ang among pagsimba sama sa mga humot nga halad nga moabot gayud diha sa imong trono, sa imong himaya. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan ug ikaw gayud ang among giambahan. Kini ang among pagampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Basahon ko kaninyo karon ang Romans 8:28 to 30 nga nag-ingon, nasayod kita nga diha sa tanang butang nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan ni adtong nahigugma kaniya. Katong iyang mga gitawag sumala sa iyahang katuyuan. Katong gipili ng daan sa Dios, gilain niya aron mahisama sa iyahang anak. Aron ang iyang anak mahimong kamagulangan sa daghang mga magsuon. Busa gitawag sa Dios kadtong iya nang gilain. Busa gitawag sa Dios kadtong iya nang gilain. Wala lamang niya tawga sila kundili gihimo usab niyang matarong o gipaambit sa iyahang himaya. Mayong buntag kaninyong tanan mga igsoon. Si Pastor J. Yebes nag-message kanako o gipahibalo ako sa akong schedule o teksto sa atong pamalandungan karon. O nalipay ako nga nakikuban kaninyo karon. Usbon ko maayong buntag kanatong tanan. O ako na lang po i-mention ang atong mga kauban sa UCCP Agdao nga nakikuban sa atong pagpamalandong karon. Mga igsoon, last week na ako'y gibisitahan nga lugar
Ang yuta nga akong giatuhan na ay sapa, a very small river. Sa kanindot sa sapa, naka-feel jud kog awe and wonder. Ang tubig nga midagayday sa sapa, pertigyod ka natural nga gikan sa tubod. Ug midagayday ni padulong didto sa kinatumyan aron musagol na pod sa mas dako nga sapa. Tungod sa kanindot sa akong feeling nga nagtan-aw sa sapa, wala gid mawala sa akong hunahuna kadto nga gamay nga sapa. Ug samtang namalandong ako karon sa atong teksto, akong nakita dinhi sa atong teksto nga ang atong kinabuhi naay sapa. Naay sapa nga nagkadagayday ug nagalatay sa atong kinabuhi. Ug ang tubod niini didto gyud nagagikan sa atong Ginoo mismo. Mga igsoon, kini nga sapa mao ang kinatibuk-ang tumong ug katuyuan sa Ginoo alang sa kalibutan. There is a river that runs through our lives, and that this river is called the purpose of God. Ug mao kana ang kahulugan sa teksto nga atong gibasa kaniha. Mga igsoon, ang kalibutan nga atong gipuy-an karon puno gyud kaayo sa kalisdanan. Sa atong kinabuhi daghan kaayo tag naagihan ug migrabe pagyud pagsulod sa year 2020. Nakasaksi tag mga panghitabo nga wala nato gidahom. Mga nagdungan-dungan nga mga panghitabo, linog, volcanic eruption, giyera, poverty tungod sa greed and corruption sa daghang mga tao karon, ug pinakakusog nga bagyo, bag-ulang, baha, ug ang pinakadako kini gayong pandemic nga atong na-experience karon. Ug kini nga mga major nga mga panghitabo sa atong palibot karon, nadugangan pa sa atong mga personal nga problema sa kinabuhi. Mga igsoon, kabalo ako, kitang tanan na ay mga pinagdaanan nga mga kalisdanan, dagkong kalisdanan sa atong mga kinabuhi. Sa mga nanglabay nga tuig, o ang uban kanato hangtod karon nagpabilin ang mga challenges sa hangtod sa atong panahon karon. Sa akong kinabuhi sa milabay nga tuig, nagsakit ang akong papa o namatay. Si Dr. Jed Mangawil mitabang aron maasikaso ang akong papa. Pero despite sa tabang sa mga tao, sakit gihapon. Kaayong tan-aw, no? Ang atong amahan nga naghinay-hinay o decay, no? Makita nato ang iyang lawas nga nagka-decay. Ug kabalo ko nga kitang tanan na ay atong kaugalingon nga mga struggles sa kinabuhi karon. Kung dili mahitungod sa kamatayon sa mga minahal sa kinabuhi, sigurado mahitungod sa mga sakit o depression or financial hardships or alienation from somebody we love, or fear unsa ang future nga naghulat kanato diha sa unahan. Makarelate na gyud kaayo ta karon ug ma-picture out na gyud nato kaayo ang giingon ni Apostle Paul diha sa Romans 8 verse 21 to 22 nga ang kalibutan daw nga atong gipuy-an karon nagkadunot, decay, nag-agulo, it's groaning ug gusto na ma-release from pain. Mga igsoon, ato na gyud masabtan ang gisulti ni Apostle Paul. We now know what it means. Pero sa pikas bahin pud ana, naamon puy daghang mga moments sa atong mga kinabuhi nga nabati nato ug nakita nato ang kanindot sa atong kalibutan. Labi na karon nga ganahan na kaayo ta og mga nature, no? Ato na gyud nga makakita lang ta og sea of clouds, maka-wow na gyud kaayo ta sa atong mga kinabuhi. Labi na karon nga ganahan na kaayo ta nga mananom, makakita ta sa atong tanom nga namulak, medyo lami kayo ang atong feeling. Mga igsoon, ang smiles and greetings sa mga special people sa atong kinabuhi, pertijud kaayo kanindot. Ang fellowships and friendships diha sa atong iglesia, perti kanindot. Personally, mao gyud ni ang isa sa pinakadako nga source sa akong kalipay karon. Ang buot nato ipasabot mga igsuon mao nga nindot ra pud baya ang atong kalibutan. Apan, naay dakong apan. Kining kanindot nga atong nakita karon mga igsuon, layo pa ni kaayo sa best nga plano unta sa atong Ginoo. The truth is, this world can be very awful world. Kung nakita ninyo sa ubang sa nanglabay nga panahon, sa nanglabay nga bulan, sa ubang nasod, ipangbilin na lang ang mga nangamatay sa COVID diha sa kalsada.
Can you imagine that? Mga igsoon, it's a wonderful world ba ang naa sa pagbati sa usa ka amahan nga nagkugo sa iyang anak padulong sa emergency room? It's a wonderful world ba ang naa sa pagbati sa tao nga nagbasa sa result, sa positive nga result sa iyang biopsy or sa iyang swab test? No, it's not a wonderful world. This is a frustrated world. Ug mao gyud ni ang buot ipasabot ni Apostle Paul, ingon niya ang atong kalibutan nag-antos sa pagkadunot, decaying. This is a world in bondage and groaning to be released from pain. Mga igsoon, dili ni mao ang kalibutan nga naa sa hunahuna sa Ginoo sa iyahang paghimo niini. God created this to be that of wonderful world. Kahinomdom mo sa creation story, sa dihang gihimo sa Ginoo ang tanan nga naa sa sulod niini nga kalibutan, nakita sa Ginoo nga maayo ang tanan. It was good, ingon sa Ginoo. Sa dihang iyang gihimo ang tao, babae ug lalaki, nakita sa Ginoo nga very good gyud kaayo ang pagkahimo sa babae ug lalaki. Ang intention sa Ginoo mao nga ang tao nga mga babae ug lalaki mag-enjoy ani nga kalibutan ug makig-fellowship sa Ginoo forever. But the men and the women He created chose otherwise. Nagtuo ang tao nga mas maayo kung ang atong pamaagi o ang atong mga plano mao ang sundon. Ug dili na sundon ang design sa Ginoo nga mao'y naghimo aning kalibutan. Ug tungod niini, ang sala nakasulod sa kalibutan. Ug kauban sa sala mao ang death, diseases, heartaches, and even sorrows. Ug ang mga malaparaisong kalibutan nga gihimo sa Ginoo nahimong murag disyerto, nahimong sama sa wilderness. Apan, nanapoy dakong apan, luyo ni ining tanan, a river runs through that wilderness. A river runs through that desert. Adunay sapa nga mitagos ug midagayday sa atong maladisyerto nga kalibutan ug kinabuhi. And that river is called the purpose of God. Mga igsoon, ang purpose sa atong Ginoo mao ang pag-restore ani nga kalibutan balik sa iyang original nga katahom. The purpose of God is to redeem sinful humanity. Pagluwas kanato gikan sa kamatayon and to enable us to experience the glorious possibilities for which we were created. Igsoon, mao kana ang purpose sa Ginoo ug walay undang ang atong Ginoo sa paglihok. Walay undang ang atong Ginoo sa pagtrabaho aron matuman gayud kana nga purpose. It's the purpose that flows through time and space and in all the tangled events of our individual lives. Walay bisan isa ka kinabuhi aning kalibutan nga wala maagihi ani nga sapa nga mao ang katuyuan ug purpose sa atong Ginoo. Ang tanan gitagusan ani nga klase sa river nga mao ang purpose sa atong Ginoo. Mga igsoon, angay natong hinumduman nga naay dakong kalahian ang reason and purpose. Usahay man God kita mga tao, kung naay bad things nga mahitabo, moingon ta, well, naay reason ang Ginoo. There is a reason for everything. Everything works for our best. Mao na ang atong mga ginasulti. Ug maayo kaayo bayakod ang atong intention sa pagsulti ni ana. We are doing our best to make sense out of what has happened. Kitang tao mangita gyud ta og mga panghawakan nga mo justify sa nahitabo aron dili buta malumos sa kaguol sa mga nanghitabo sa atong palibot karon. Pero dapat pud natong bantayan mga igsoon na matama ang atong gipanghawakan. Kung moingon man gud ta nga naay reason for everything, lisod kaayo pangitaon kung kinsa ang nag-cause sa reason. Ang reason man gud mga igsoon nag-imply og cause and effect relationship. Ug lisod kaayo pag-determine kung kinsa ang nag-cause aning mga awful things nga nahitabo sa ato karon. Mga igsoon sa atong palibot karon ug mismo sa atong tibuok universe, sa atong kalibutan,
daghan kaayong mga forces nga naglihok. Ug unsaon man nato pag-determine ang nag-cause kay naa lagi kuno siya'y reason. Example, kinsa man ang responsible aning sakit nga cancer ug dagko kaayong mga sakit nga naa sa atong palibot karon. Kinsa man ang responsible aning virus nga mipatay og thousands nga mga tao ug nakahugno sa panginabuhi sa mga tao. Kinsa? Number 1, si Satanas, ang hari sa kadaot o kagubot? Or number 2, mga nasod nga gustong magnegosyo tambal? Or ang tao nga nagpabaya sa atong environment? Or kita mga tao nga nagpabaya pod mismo sa atong kaugalingon nga panglawas? Or ang Ginoo ba nga maoy nakabalo ni ining tanan? Kinsa ang responsible ani tanan? Dili sayon ang pag-determine kung kinsa. Naay amahan nga nagtrabaho, excited kaayo siya nga muuli unta sa ilang pamilya kay naghulat na ang iyang mga anak o ang tibuok pamilya. Kalit lang nabanggaan ang iyang motor sa usa ka truck. Kay nakatulog po di ay ang driver sa truck kay kapoy na pud kaayo ang iyang lawas kay 24 hours na pud siya walay pahulay sa iyang duty. Kung moingon ta nga naay reason for everything, kinsa ang responsible sa cause nga nahitabo sa atong palibot karon? Mga igsuon, dili niingon ana lang kasayon nga moingon lang tang na ay reason for everything. Bisan ako dili kay sure kung mao ba gid na ang tama og lig-on nga gibarugan. Pero isa lang ang akong nahibal-an mga igsuon nga para nako ako usab nga gibarugan kauban sa pagtulon-an sa Biblia. Ug kana mao ang gisulti sa atong text karon, that there is a purpose that runs through our lives. Ang eternal purpose sa Ginoo mao ang pag-restore ani nga kalibutan sa dati niyang katahom. Ug paghimo sa tao, babae ug lalaki nga mabalik ngadto sa iyang original nga katuyuan sa Ginoo. Mao kana ang atong hinumduman. Mga igsoon, sa panahon nga ingon ini karon, diin kita pwede matakdan or mamatay sa virus, pwede gyud ingon ana nga mahitabo. Sa panahon nga ingon ani karon nga ma-feel na gid nato kaayo ang kahadlok ug kalisod sa kalibutan, I prefer to talk about purpose rather than reason. Kinahanglan nga masabtan nato kini mga igsuon, kay dinhi magasukad ang atong paglaom. Mga igsuon, ang reason man God naga-focus lang sa mga isolated events. Pero ang purpose nagatan-aw gyud sa dako nga picture sa kalibutan. Ang reason naka-fix lang sa present nga panghitabo ug unsay nahitabo karon. But the purpose nakaangkla gayud kini didto sa pagsugod pa lang sa plano sa Ginoo, sa paghimo aning kalibutana, sa pagluwas aning kalibutana ug bisan ngadto sa future aning kalibutana. Reason insists on explanation, but purpose says let's get on with it. Ang reason nagadwell lang diha sa events ug panghitabo, apan ang purpose nagadwell diha sa Ginoo nga nagalihok ni ining tanan. Sa ato pa mga igsuon, ang Romans 8:28 nga atong teksto karon, it is about purpose and not reasons. Ang Romans 8:28 wala nag-ingon nga ang tanang mahitabo ay maayo. Kini nga text wala pud nag-ingon nga all things works together for good. Wala pud niya giingon sa atong text. Wala siya mag-ingon ana. Ang gisulti dinhi mao, God works in all things, good and bad, to accomplish His purpose. Mga igsuon, ang Ginoo nagalihok 24 hours. Ug ang paglihok sa Ginoo sama kini sa usa ka image, sa usa ka potter's hand nga gagunit sa usa ka lapok, usa ka clay. Di ba wala man gyud ganahan nato anang lapok? Kinsa bay ganahan nato lapok? Wala gyud. Kung naay lapok sa atong sandal, ato gidayong trapuhan. Kay ang lapok is undesirable. Wa gyud ganahan ana. Walay ganahan nga magkalapok pod. Pero ang lapok or clay nga naa sa potter's hand, mahulma ug mahimong nindot nga work of art. Nausab ba ang lapok? Wala. Ang clay maora gyud gihapon lapok. Ang bad things gid na siya. Ang nakaayo lang kini nga mga bad things, kini nga lapok, kini nga clay nga undesirable gigunitan sa potter's hand nga naay purpose in mind.
Brothers and sisters, God works in all the events of our lives to accomplish His eternal purpose. Mga igsoon, pananglitan, isa ka ka-parent, then diha sa imong kasing-kasing ang purpose nga imong gusto para sa imong anak nga mahimo siyang outstanding athlete someday. So, mauna ang imong purpose para sa imong anak. So, bisan gibuntis pa lang siya, naa pa lang siya sa tiyan sa iyang inahan, imo na siyang giingnan nga someday mahimo kang isa ka sports star. So, pagkatao sa imong anak, imo na dayong gihatag sa imong anak ang tanan nga makapalig-on sa iyang lawas. Siyempre, gi-breastfeed siya og additional nga mga mahalon nga mga gatas, then imong gi-pamassage permanente ang iyang body and fit parang mulig-on gyud. Ug sa dihang medyo dako na siya, imo na siyang isugdan og training. Tanan nimong mga nahibal-an imo nang gina-apply sa imong anak. Imong gihatag imong best time and skills aron ma-discover sa imong anak ang iyang mga abilities. Kaya ang imong purpose ni alang niya nga mahimo siyang famous and successful soccer player. Pero taliwala sa imong purpose para sa imong anak, naagi mga factors nga dili nimo pwedeng kontrolon. Dili nimo pwedeng i-control ang coach sa iyang team. Dili pud nimo pwedeng i-control ang performance sa iyang mga teammates. Dili nimo makontrol ang possible nga mahitabo diha sa soccer field. Ug dili pud nimo makontrol ang lihok sa pikas team. Ug posible nga ma-injury pa ang imong anak during the game. Mahadlo ka nga ma-injury siya kay basin ma-end ang iyang career. Pero dili pud nimo pwede nga pulihan nga ikaw na imudula para sa imong anak aron mas safety siya. Mga igsoon, unsa buot natong ipasabot? Bisan sa kadako sa imong purpose para sa imong anak, dili gyud nimo pwede makontrol ang tanang panghitabo. So, unsa man ang pwede natong buhaton? Imo na lang dawaton kung unsa ang pwedeng mahitabo diha sa soccer field. O pangitaan nimo pa maagi nga makatiwas gyud siya sa dula. Pwede 1 week before sa game, imong buyluhan og carbohydrates ang imong anak parang dili siya dayon maluya. O pwede nga imo siyang ipa-gym aron mulig-on ang iyang mga bones o ang iyang mga muscles ug dili siya dali ma-injure. Mga igsoon, dili pwede nga walaon ang danger diha sa soccer field. Dili pwede nga i-out nimo ang imong anak sa game kay parang dili siya mabunog. Kung paundangon nimo ang imong anak sa pagdula og soccer, dili na pud mahitabo ang imong purpose para sa iya sugod pa lang antong gibuntis pa siya. Ang maayo nga buhaton mao atubangon ang danger sa games. Imong pangandaman aron mahimong advantage para sa imong athlete kung unsa man galing ang pwede nimong iandan. Ug pinaagi ana matuman ang dakong purpose nimo para sa imong anak. Mga igsuon, sa lapad nga paglantaw, ingon ana pod ang paglihok sa Ginoo dinhi sa atong kinabuhi. Tinuod nga ang Ginoo is a sovereign God, all-powerful God, all-wise God, but He has put parameters on His work in the world. Gilimit sa Ginoo ang iyang sarili. Ug iyang giallow si Satanas maghimo na lang bisag unsa diri sa kalibutan ug magsuroy-suroy, and God gives men and women the freedom to choose even when those choices are foolish and hurtful to themselves and even to the whole world. Bisan kung all-powerful ang Ginoo, pero wala niya gi-control o gin-manipulate ang tanan dinhi sa kalibutan. God works with the things that happen, working them together in His strong hands so that His purpose is accomplished. Nakahinumdum ba mo diha sa New Testament? Si Jesus nakasugat og buta sukad pa sa iyang pagkatao, o katong incident nga naay 18 katao nga namatay kay nahugnuan sa Tower of Siloam. Daghan kaayo ang mga tawo nga nangutana kang Hesus, why? Unsay rason atong hitabua? Ug si Jesus diingon, kining mga butanga mahitabo gayon. These things happen, but watch for the work of God to be accomplished here. A reason for everything? I don't think so.
but a purpose in everything, absolutely yes. Ug ang purpose sa Ginoo mao ang pag-restore niining fallen nato nga kalibutan ug ang pag-redeem sa katawhan balik sa Ginoo. Ug mga igsoon, ang maayong balita alang kanatong tanan karon mao nga walay makapugong sa purpose sa atong Ginoo. In spite sa mga strategies and mga scheme nga gigamit ni Satanas karon sa devil, in spite sa mga unpredictable nga panghitabo sa kalibutan, bagyo, linog, baha, pandemic, crisis, in spite sa foolishness sa mga wicked nga mga tao, God's purpose will be accomplished. Ug mao na ang kahulugan sa gisulti ni Apostol Paul. Bisan ang kalibutan sa itaas or sa ilalom, wala gayoy bisan usa nga mga binuhat nga makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios. If God is for us, who shall be against us? No one. Mga igsoon, kung nabantayan ninyo sa atong text karon, na ay gi-mention si Apostle Paul nga mga verbs ug ang mga New Testament scholars medyo nakabantay gyud kaayo ani. Ingon si Apostle Paul sa atong text, those he foreknew, he predestined. And those he predestined, he called. And those he called, he justified. And those he justified, he glorified. Mga igsoon sa mga words nga gigamit ni Apostle Paul, sigurado kaayo si Apostle Paul nga ikaw ug ako mag-glorified gyud. Ngano? Past tense ang iyahang gigamit sa pagsulat niini. As if nahitabo na ni. Unsay buot ipasabot? It means sure kaayo si Apostle Paul kay kabalo siya nga ang purpose sa Ginoo walay makapugong ug mahitabo gid ni bisan unsa pa ang mahitabo sa kalibutan. Walay makabaliktad sa purpose sa Ginoo. Nothing in space, nothing in time, nothing in earth or in heaven or under the earth, nothing in life and nothing in death. Mga igsoon, isa sa atong mga gikahadlukan karon, labi na aning panahon sa pandemic, hadlok gigaita sa krisis ug mas labaw nga hadlok kitang mamatay. Bisan sa wala pa ang COVID, hadlok pud kitang mamatay. Ug apil na pud ko anak mga igsoon. Hadlok pud gikay ko mamatay, parehas ta. Pero mao ni ang realidad nga mahitabo gyud sa atong tanan. Ug bag-o lang gani tang gi-remind ini atong niaging semana panahon sa kalagkalag nga bisag kinsa tong mga tao nga mga kuyaw gyud kaayo sa una, tuwa na sila didto. Mga igsoon, ako nga inyong pastor, dili gyud ako maka-promise nga ma-exempted tas COVID ug uban pang mga sakit or mga makadaot sa atong palibot. Pwede gyud kaayo ta nga matakdan. Pwede kaayo ta mamatay bisan sa dili COVID ang atong kamatyan. Kay kinsabay sigurado nga naapata ugma or naapata next week or next month. Wala, tanan pwede mahitabo. Ug mao lang ni ang atong hinumduman mga igsoon. Bisan ang kamatayon dili makapildi sa purpose sa Ginoo. Mga igsoon, usahay mo abot ang sa atong pagtuo ug sa atong mga hunahuna na powerful kaayo si Satanas karon. Murag si Satanas ang pinaka successful nga nagbuhat og dili maayo sa atong tibuok kalibutan karon. Kay grabe ang kadaot ug kamatay tungod sa virus, tungod sa disasters and mga calamities. But no, that is not true. Mga igsoon, atong hinumduman, dili kita ang naay purpose nga gusto mahitabo sa kalibutan, kundili ang Ginoo. Sa ato pa, this battle belongs to God. O timan wala gyud laban nga napildi ang Ginoo. Kung inyong nabantayan, ang devil gusto nga mahiwalay ta sa isa't isa. Ug tungod sa quarantine, abi sa devil ug nagmalampuso na siya kay nahiwalay na tag isa't isa. Pero wala siya magdahom nga mas miduol na hinuon tag samot sa usag-usa. Ang atong fellowships and meditations wala na hinuoy limit karon. Bisag unsang oras sa pwede natong mahimo diha sa online. Karon sa panahon sa quarantine, nakahatag ako og quality time sa akong pamilya nga wa kay nako na feel sa nanglabay nga mga tuig sa akong kinabuhi. Pinaagi sa sakit,
decay o kamatayon sa ato baghang mga minahal o sa atong mga kaugalingon mismo, nagtuo si Satanas nga nagmalampuson siya sa iyang plano sa pagguba sa atong lawas o kinabuhi. But no, sa magkaanam og ka-decay ang atong lawas, sa magkaanam og ka-weak ang atong lawas, we are also nearer to becoming the person we are created to be in the first place. Mga igsoon, ikaw ug ako, miabot ngadto sa maturity diha kang Kristo as a result of God's work in the bad things that have happened. Ingon ni Apostle Paul, we are more than conquerors through Him who loved us, who called us, and who worked all things together according to His purpose. Mga igsoon, ang purpose sa Ginoo mao ang pag-restore ani nga kalibutan balik sa iyahang original nga katahom, ug ang pagluwas sa mga tao, babae ug lalaki, so that we might be who we are meant to be. Mga igsoon, kung unsa man ang mga pag-antos nga imong pinagdaanan in the past, kung unsa man ang mga challenges and circumstances sa kinabuhi nga imong giatubang karon in the present, ug kung unsa man kaha ang naghulat kanato in the future, hinumdumi, mga igsoon, naay sapa nga nagalatay sa imong kinabuhi. And that river is called the purpose of God. Amen. Mag-ampo kita. Pasalamaton kami, O Diyos, sa imong pulong nga nagpahanumdom ug nagpadayag sa kamatuoran ini nga adlaw nga dili kami nataw o nabuhat o namugna dili tungod kay adunay rason, tungod kay bisan pang among kaaway daghan usab ug makahimo usab og mga rason nganong iya kaming sakiton. Panang Dios nga naghimo sa kabuhatan, sa kalibutan, labi na sa among kinabuhi, wala naghimo kanamo aron himuan og rason, kundi himon kita niya aron ug aduna gayoy katuyuan. Ug ang katuyuan mao kita makabaton og kinabuhing madagayaon gayon. Panalangini Ginoo ang tibuok katilingban nga nagkatag sa tibuok nasod ug sa tibuok kalibutan nga mingsalmot ni apil ni ining among panimbahon nini nga adlaw. Salamat, O Diyos, nga ikaw magatabang kanamo nga dili mahadlok ang kaisog diha ni Kristo among ipadayon bisan pa sa nagkalisod nga kahimtang niining gihimo sa COVID-19 nga mao ang pandemya nga presenteng among nasinati. Tabangi, O Diyos, ang among presidente ug ang tanan nga kasapi niya aron mulaban sa pakig-away, ang tanang pangulo sa syudad, probinsya, bisan pa ngadto sa barangay, imong ligunon, imong dasigon ug imong protektahan sa tanang dagway sa kadautan. Ilabi na ang among mga frontliners Ginoo, mga doctors, nurses, ug uban pa nga mga kasapi sa hospital, clinic, ug uban pa nga mga nagiyot sa tubangan nga nakig-away ug diretso nga nakigbugno ni ining pandemya. Tabangi ang katawhan tibuok nasod, tibuok kalibutan nga nakig-away sa kalisod sa ekonomiya tungod niini nga pandemya. Ang mga kasimbahanan, mga pastor, mga miyembro nga nag-aginod, nagkalisod ug naipit sa among pagpangalagad tungod niini nga kahimtang. Tubaga Ginoo nga among panginahanglan personal, do na siguro kami mga problema sa among panlawas, sa among mga relasyon sa among kapikas, sa among mga anak, sa among mga kaparintihan, kasilinganan,
ug ang tanang mga nangadaot nga relasyon ayuha kini Ginoo. Problema sa biyahe, problema sa trabaho, problema sa negosyo, problema sa mga bayronon, o problema bisan pa sa among tagsa-tagsa ka pamilya. Patinduga kami nga lig-on at tubangan niining pandemya, niining nga panahon sa bag-ong panahon. Magmaisugon unta kami Ginoo tungod kay walay makasakmit kanamo gikan sa imong pagmahal o gikan sa imong katuyuan. Gitugot mo nga kini mahitabo ug aduna kay mensahe ug adunay tuyo. Busa ang amo lamang mao nga among maabot, among masabtan ang imong katuyuan. Aron dili kami mabalaka, dili kami mahadlok, dili matabunan sa kalisdanan, kun dili upatikbabaw ang paglaom ug ang kalipay nga sa tumoy o sa pagkatapos unya among masinati ang imong tuyo sa kinabuhi. Hinaot imong paminahon ang among mga pag-ampo Ginoo. Nasa among hunahuna sa among kasing-kasing. Among kining pasalamatan sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen. Igsuon ko kang Kristo, himuon ta kanunay ang halad ngadto sa Dios, pinaagi kang Hesus. Mao kini ang halad sa pagdaig gikan sa mga ngabil nga nagsugid sa iyang ngalan. Ayaw kalimot pagbuhat sa maayo, pagtinabangay kamo, kay mao kini ang mga halad nga makapahimot sa Dios. Atong ihalad ang atong mga ikapulo, mga pasalamat ug uban pang mga halad. Ug ato kining ihatod kung doon na kita'y mga kahigayunan ngadto sa atong tagsa-tagsa ka mga lokal nga simbahan alang sa mapadayunon nga buhat diha sa parasan sa Dios. Gamhanan nga Dios nga mao itinubdan sa among makinabuhi ug sa tanan nga mga grasya o panalangin. Ani ang among mga halad, among malipayon nga gihalad diha sa imong atubangan. Panalangini kini o Dios alang sa mapadayonon nga buluhaton bisan taliwala niini nga pandemya. Among pag-ampo nga sa padayon namo nga
subay sa pagkinabuhi nga haom sa imong kabubuton alang kanamo, amo usab nga masayran ang imong katuyuan pinaagi sa among mga kinabuhi. Ug tungod niini among ihalad ang among kinabuhi uban ang kamalipayon sa pag-alagad kanimo. Dawata kining among mga halad nga salapi. Salamat nga ikaw bendisyon niini aron nga mahimo kining mapuslanon sa imong ministeryo sa nagkalain-lain nga mga lokal nga kasimbahanan. Kini ang among mga pag-ampo sa pagpasalamat sa ngalan ni Jesus. Amen. Mga pasalamat alang sa mga kaigsuunan diha kang Kristo nga mapadayonon nga nagasuporta pinaagi sa pag-ampo, pinaagi sa mga inyuhang moral nga pagsuporta ni ining maong buluhaton sa hiniusang pagsimba. Among dakong kalipay ang pakigdugtong kaninyo diha sa atong online nga pagsimba. Mga igsoon, atong atubangon ang bag-ong simana nga gihatag sa Ginoo alang kanato. Ug hinaot nga mahimong conscious kita nga bisan unsa ang atong masugatan niini nga simana, kining tanan padulong gayud ngadto sa kinatibuk-ang purpose sa atong Ginoo. Mga igsoon, hinaot mahimong conscious usab kita nga sa atong paglihok sa matag adlaw, hinaot mahimo kitang partners sa Ginoo sa pag-restore sa kaayuhan ni ining kalibutan. Hinaot magsugod kita og restore sa kaayuhan diha sa atong mga relasyon ug sa mga butang nga naa sa atong palibot ug hangtod ngadto sa dagko nga mga butang sa atong nasod ug kalibutan. Hinaot mga igsuon nga mahimo kitang partner sa Ginoo sa pagtawag sa mga katawhan nga mahibalik ngadto kaniya aron sila makakaplag usab sa kaluwasan nga atong nadawat gikan kaniya. Panalanginan kita sa atong Dios nga makagagahom, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen ug amen.